Balik na sa atong mga discussions dinhi sa atong YouTube channel, ang Roosevelt Hinugin Archive. Nya nagpasalamat sad ko una sa tanan katong mga nagsunod niining atong channel o katong nagmensahe sa personal nga sila nadasig niining atong gipangbuhat dinhi sa atong mga videos. Okay? Kunya ang atong istoryahan karong adlaw mahitungod kini sa gitawag og emergency baptism. Di ko sigurado kung daghan pa nato ang nahibaloon sa kini, pero ang medyo sigurado ko mas daghan siguro nato ang wa mahibaw unsay buhaton o unsa ang mga konsiderasyon nganong himuon kini. O mao kini atong istoryahan niining atong video karon. Okay? So, ato usang balikan ang pangunahuna sa simbahan may tungod sa bunyag. O kita nagtuo o nastanan nga kining bunyag gitawag necessary for salvation o gikinahanglan alang sa kaluwasan. Gani, ang atong basihan niya na una sa tanan, ang atong sugo sa atong Ginoong Hesukristo nga naa sa Biblia, no? Sa San Juan kapitulo 3 bersikulo 5. Hingon ang atong Ginoong Hesukristo, gawas kong ang tao mataw pag-usab sa tubig ug sa espiritu dili siya makasulod sa gingharian sa langit. So mao kana ang pagpaila nga importante ang bunyag. Kanang tubig ug espiritu diha mao kana ang bunyag. Dahil ang panabot siguro sa uban nga mga relihiyon labi na sa nasa mga born again ug sa mga protestante nga para kanila kanang dihang istoryana mitong na sa personal nga pagbag-o diha sa kinabuhi. Pero kanato usa kana siya ka sakramento sa bunyag. Unya sa dayon ang balik sa atong Ginoong Hesus dito sa langit, iyang gisugo ang iyang mga tinunan sa pagpamunyag, no? Ato nang mabasa sa San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 ngadto 20. Isa og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. So kining mga gitawag mga teksto mao na mga relevant text may tungod sa bunyag sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Pero dihang wala nang atong Ginoong Hesukristo, bisan nagkinabuhi na lang ang unang mga tinunan, ang mga apostoles. Ang usa sa mga bantugan nga mga apostol mao si San Pablo, iyang gisugilon alang sa mga tawo ngadto sa Efeso. Mingon siya sa kapitulo 4 bersikulo 5 sa Efeso, mingon siya kay duna lamay usa ka Dios, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. Mo nang maklaro nato nga bisan wala na si Jesus apan nagkinabuhi na lang ang mga tinunan nga sila na lang, pero nagpadayon sila sa pagtuman sa sugo sa atong Ginoong Hesus nga mao ang pagpamunyag. Okay? Ingana ka-importante ang bunyag diha sa atong kahimtang isip Kristiyano. Gani, kanang maong pagtuo gipadayon na sa pagtudlo sa simbahan diha sa atong katisismo. Ang Catechism of the Catholic Church number 1257. Naghisgot kini nga kadtong mga nasangyawan o buot na tinguha nga mudawat gani sa Ginoong Hesus mo kadto ang angay nining gitawag og sakramento sa bunyag. So importante gyud ang bunyag para kanatong mga Katoliko. Mao na nga sa simbahan dunay gitawag og sacramental baptism o bunyag nga sakramento. Nya atong nabaw-an ang sacramental baptism mao kana ang bunyag nga ipahigayon kasagaran diha sa simbahan ug ipahigayon usab sa minister nga mao ang pari. Pero likod niini dunay gapoy lain nga gitawag sacramental baptism nga gitawag lang siya og emergency baptism. Emergency tungod kay not necessarily nga ang pari jud mao'y mohimo niani. Mao ni ang atong istoryahan, di ba? So naran tay mga butang i-konsiderar una ni buhaton. Una kanang gitawag og ang naabay panginahanglan. No, unsa man ning panginahanglan na ay tawo diha nga way bunyag nga talimatyon na siya o hapit na siya nga matay. So kung wa siya bunyag, unya gusto niya nga magpabunyag, kana pwede na siya nga bunyagan. Ikaduha, ang intensyon. Kinahanglan ang intensyon sa mubunyag nakasubay sad sa intensyon sa simbahan mahitungod sa pagbunyag. Di ba? So, mo na importante. Pero i-consider gyapon diha ang gitawag og free will, no? Kanang kagawasan sa paghuna-huna, no? Nga naman kay basig napuhimat yun diha, unya dili gyud magpabunyag, nga imo gyud siyang pugson og bunyag. Dili, no? Kini may tabo normally sa mga hamtong na o dagko na nga dunay ilan ang kaugalingon nga desisyon. Pero siguro sa mga infant o mga gagmay pa nga mga bata, pwede pa siguro na natong himuon. Bisag not necessarily nga kanang napay consent kay dili pa man hingpit ang ilang paghimo og mga desisyon, no?
So importante na diha. Kanya ang lain po na i-consider nato kining mga gitawag og mga elemento gihapon sa usa ka sacramental baptism nga naagod gihapon, no? Pananglit ka ng minister. So ambot pasabot ang minister na itawo nga mabunyag o kinsa ang mabunyag. So ang sacramental baptism sa atong naandan, pare gyud ang mubunyag, mahimo nga obispo, mahimo nga pare, mahimong deacon. Pero dinhi sa emergency baptism, klarohon nato nga bisan dili pare, bisan gani laiko lang pares nato, o bisan gani dili gud mismo katoliko. Basta ang iyang panghunahuna o iyang intensyon subay sa intensyon sa simbahan diha sa pagpamunyag. Okay? So importante na kana nga sugo na sa atong Code of Canon Law number 861 sa atong Code of Canon Law, particular ang section 1 ug section 2, no? Nga gani gipakapin diha nga ang mga pastors ambot pasabutan na ang mga parish priest o mga pari kinahanglang siguruhon nila nga ang unta ang tanan nga miyembro sa iyang parokya nakahibaw unsaon kini ug unsay pamaagi niining gitawag og emergency baptism. So muna ang minister ha, dili kinahanglan nga pari pwede lang gani og sama nimo og nako. May ikaduha, mogamit gihapon og matter o butang ang gamiton. Ang importanteng butang ang gamiton dinhi kining gitawag og fresh and clear water. Tubig nga dili parat, tubig pod nga dili hugaw. Mana importante natong hinumduman, no? Nya ang ikatulo nga istoryahan kay elemento man sa sakramento nga kinahanglan kinahanglan po ni siya og gitawag og form or formula. Ang gamiton gihapon ni nga formula katong gitawag og Trinitarian formula o katong mulitok ba nga sa ngalan, samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Okay? So mao ni ang buhaton kung pananglit magbunyag na ka og emergency, makuha kag tubig, nya kinahanglan na say nga, no? Pananglit ang iyang ngan is Pedro. Ako Pedro, magabunyag kanimo sa ngalan, samahan imong bubuan ang iyang agtang ug sa anak imo na pong usban pagbubuang ang iyang agtang ug sa Espiritu Santo imo na pong bubuan ug usab ang iyang agtang. Meaning to say, katulo ka higayon nga imong bubuan ang agtang sa imong nga bunyagan. Ug nahuman na ang bunyag, di ba? Karon mo survive na tawhana, kinahanglan imong pasabton ang opisina sa parokya. Labing mayo, makigsulti ka sa inyong kura paroko, bahin ining butanga. So, dili ta maghadlok-hadlok ha, nga kamatyon na kita, magsiril-siril na ta atong hunahunaon, nga kana siya, usa kada kong tabang sa kalag sa tao nga walay bunyag. Okay? Nang hinaut ko nga sugod karon, di na ka maghunahuna pagpangita, paglain kung maabot man gani ni. Kung pananglit pangayoon gyud sa panahon nga atong tindugan ang atong pagkakatoliko, dili ta mangitag lain na kinsabay mo kuan ani, kinsabay mo himo ani. Ikaw mismo ang muhimo ni ana tungod kay kaparti na sa imong pagka-Kristiyano. Again, salamat kayo sa tanan nga nagsunod kanunay nining atong mga panudlo o paghisgot-hisgot dinhi sa atong YouTube channel, labi na sa isgutanan sa simbahan o ang mga buhaton nato nga ngay pa natong masabtan. Okay? So, salamat sad sa padayon nag-share o labi na katong mga wa pa ka-subscribe. Baliw pag-subscribe. God bless kanyong tanan.